Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Mga igsoon, natapos na ang 2,000 nga tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mobanos nini ang 1,000 ka tuig nga si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini nahimugso ang programa nga The Kingdom of God ug ubos niini ang tulumanon nga consummatum est. Natapos na ang tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consummatum est kay natapos naman ang buluhaton sa Dios nining pagkatapos sa ika-2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kiniman ang ika-6,000 gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa ika-6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat og sa ika-7,000 ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ika-6,000 ka tuig og ania nakita karon sa ika-7,000 ka tuig nga niini ang Dios magpahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon, aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios og mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Maayong hapon kanatong tanan. Kutob sa nagasunod ning atong programa, apan sa dili pa ko mo padayon sunahan, akong takong pagyukbo una sa tanan sa among mahal nga supremo nga maoy nagtukod aning gingharian sa Dios alang sa mga katawhan sa Dios sa kalibutan nga magasugod dinhi sa Pilipinas. Walay lain, mahal nari Filimon Ondok Riam Bonanza. Sa kinatibok ang royal family, ingon man usab sa nagdumala sa gingharian sa Dios karon. Pinagi ni mahal na prinsipi Rocky Ibanez Riam Bonanza, ang ato ang chairman president sa The Kingdom of God. At the same time, chairman president sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. Ngon man kay Haring Adolfo Riam Bonanza, ang atong chairman president sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation. Sa tanang mga mahal na reyna, mga kaubanan sa matag rehiyon, sa mga leaders, mga hari-reyna nga na-assign sa matag probinsya, mga hari-reyna nga na-assign sa mga lungsod o syudad, maingon nga mga leaders sa gingharian sa Dios nga anaa sa na-assign sa matag barangay o ang tanan nga naisakop sa gingharian sa Dios. Tanan nga mga tribo ni Israel nga anaa karon sa Pilipinas. Usbon ko maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, ang atong pag-iskutan ini nga takna karon sa usa ka oras ang kabahin sa kahimtang sa nasod nga gibutangan ni Kristo sa gingharian sa Dios. Dili na lisod kanato pagpangita sa usa ka butang nga ipapangita sa Dios kaning gingharian tungod kay naa naman kita sa kahanginan giwali na ang gingharian. Ang pagwali ini pagsugod ni Malnari niadto pang July 27, 1975. Ug hangtod nga mipahulay ang balaang lawas niining mga panahon na karon among gipadayon sa gihapon ang pagpahibalo sa mga katawhan mahitungod sa gingharian sa Dios. Kay mao kini ang panghimatuod sa dakong plano sa Dios nga niining kalibutan nga dugay na kaayong giandam ang gingharian sa Dios. Sukad pa sa patukod sa kalibutan, giandam na alang sa iyang mga anak ang gingharian sa Dios. Mao nga aron atong masabot ang gingharian sa Dios, mao nga
atong tan-awon ang kasaysayan niini sa niadtong panahon nga didto kani unta ipahamutang sa Mesopotamia nga mao ang unang lugar nga gipili sa Dios. Usa ka isla nga gilibutan sa duha ka suba, no, Tigris ug Euphrates. Didto unta kini ipahaluna sa Mesopotamia kun wala pa makasala si Adan, kay ang plano sa Dios nga padaghanon ang mga anak sa Dios pinaagi ni Adan ug ni Eva nga dili unta ubos sa sala, kay wala may makasasala nga pasudlon sa gingharian sa Dios. Ato pa gobyerno sa Dios ang mutindog sa kalibutan. Apan human nga nakasala si Adan, gitago sa Dios ang kabahin sa gingharian. Mao nga pinaagi sa mga kaliwatan ang migawas dayon sa kalibutan, gingharian o panggobyerno nga iya sa tao. Nga kining gobyerno sa Dios mao kani unta ang mauna apan gumikan sa sala sa tao, gitugutan na ang tao nga makapatindog sa iyang kaugalingong gobyerno samtang ang Dios magpaabot sa tukmang panahon nga iyang idayag ang iyahang gobyerno nga mao kanang gingharian sa Dios. Mao nga nabulingan naman ang pagkabalaan sa Mesopotamia nga naa sa sulod sa Mesopotamia kadtong Eden nga gitawag og paraiso, puloy-anan sa Dios. Mao nga gipapahawa si Adan ug si Eva sa paraiso na tago na pod ang mga plano sa Dios. Wala na masayod si Adan kung unsay sunod nga plano sa Dios, kay ang naa sa iyang hunahuna mao lamang ang pagpangita sa iyang kinabuhi nga unsaon niya ang pagpuyo sa kalibutan nga mabuhi siya. Mao nga gikan sa Eden, ang unang panginabuhi dayon ni Adan mao kanang tig-ugmad sa yuta. Adam became a tiller of the ground, kanang mag-uugmad sa yuta nga gitawag nato karon og mag-uumas. Ato pa nagtanom na si Adan aron nga mabuhi. Mao nga kaning pagpananom kay mao maginay pattern nato sa kalibutan, dili pwede nga mawala ang pagpananom kay diha kita mabuhi. Mga usbon ko, ang Dios nagpaabot og 20 ka kaliwatan nga ang iyang plano alang sa pagpatindog sa gingharian nga gitagana sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan, adunay pagbalhin. Mao nga didto dayon niya gibalhin ang iyang plano uban didto sa iyang saad ni Abraham, nga Abraham, umadto ka sa yuta nga gisaad ko kanimo. Si Abraham naa pa sa sulod sa Mesopotamia. Didto miduaw ang Dios kaniya nga umadto ka sa yuta nga gisaad ko kanimo tungod kay dunay dakong tuyo ang Dios. Yuta nga mahimong panulundon ni Abraham hangtod sa iyang mga kaliwatan. Kay kanang yuta diha pagatukuron sa Dios o patindugon sa Dios ang iyang gingharian sumala sa panahon nga iyang giandam alang sa katumanan sa iyang mga plano. Mao nga miadto si Abraham sa yutang saad. Wala na dayon ang Dios didto magpuyo sa Mesopotamia kay mikuyog na siya. Uban didto ni Abraham, didto na sa yutang saad nga mao kadtong yuta sa Kanaan. Mao ang Dios magpaila dayon siya sa iyang kagalingon
nga ako mao ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, kay ang Dios uban man sa pamilya. Wala pa'y mga daghang mga katawhan ang Dios sa kanhing panahon. Kay ang iyahang pagpaabot sa tukmang panahon nga mudaghan ang iyang mga anak nga dili ilum sa sala, nga pamilya nga gipili sa Dios mo nang gikan dayon ni Abraham, nahimugso ang iyang saad, nga padaghanon sa Dios ang iyang mga kaliwat kay kadto mga anak sa Dios. Maingon nga ang iyang saad usab didto ni Isaac, nga padaghanon niya ang iyang mga kaliwat pinaagi ni Isaac kay manununod sa gingharian sa Dios, nga pagatukuron diha sa yuta nga gisaad sa Dios mo nang yutang saad, nga ang mga kaliwat ni Isaac mahimong katawhan sa Dios. Maingon man usab nga didto ni Jacob sa yutang saad, gipanalanginan sa Dios si Jacob, gisaaran sa Dios si Jacob, nga magagikan kaniya, magagikan siyang hawakan ang mga hari, naghisgot na og hari. Nagpasabot nga si Jacob mao ang hatagan sa gingharian sa Dios. Maong iusab ang iyang ngalan si Israel. Nan kay padaghanon mangyod pag-ayo ang mga anak ni Jacob ingon sa mga bunbon sa dagat, mao nga plano sa Dios nga padaghanon sila didto sa Ehipto, nga maulipon ang mga anak ni Israel sulod sa 430 katuig, kay mao kana ang gipahibalo sa Dios didto pa ni Abraham nga imong mga kaliwatan mahimong langyaw sulod sa 400 katuig. Apan didto sa kaliwat ni Jacob natuman nga ang iyang mga anak o kaliwatan na ulipon didto sa Ehipto sulod sa 430 katuig. Mga pinagi ni Moses, gipapauli sila sa yutang saad kay mao na kadto ang tukmang panahon nga mahimo na silang usa ka nasod nga gipili sa Dios. Mao nga sa diyang gipuy-an nila ang yutang saad, kay mga anak man kadto ni Israel, ang 12 ka mga banay ni Israel, mao'y nagpuyo sa yutang saad, nahimo dayong nasod ni Israel. Mo nang gitawag dayon kadto og Israel, nasod ni Israel. Mao nga ang mga tao dito nagpaabot nga dunay mudumala sa nasod, kay niadtong mga panahona ang nagdumala sa nasod isip pagsunod sa kabubuton sa Dios, mga balaod sa Dios, mga tulumanon sa Dios, o mga kasuguan sa Dios, gipaagi namdayon sa mga maghuhukom. Wala pay hari ang Israel, mga maghuhukom. Nan kay miabot man gyud ang panahon nga dunay mga maghuhukom sa panahon ni Joel o ni Abiya, nga wala na musunod sa pamaagi sa Dios sa paghatag o katarong o hustisya sa mga tao, kay gibalitad naman ang hustisya. Mao nga ang mga tao nangayo dayon og hari, pinaagi ni propeta Samuel, aron nga dili na maghuhukom, hari na. Bisan tuod nga ang Dios nag-andam na unta og hari sumala sa iyang saad nga mugawas ka ng hari didto sa kaliwat ni Juda. So dili nga mga anak ni Israel magagikan ang hari nga tawgon og Mesiyas, kanabang Kristo nga hari nang didto kana ni Juda. Mao nga wala pa man, bayong-bayong pa man, wala pa mugawas
ang gitagana sa Dios sa kaliwat ni Juda, mao nga didto dayon gipapangita sa Dios pinaagi ni propeta Samuel ang kaliwatan ni Benjamin. Mao si Saul usa ka Benjaminhon, kaliwat ni Benjamin, pinangayo nga hari. Bisan tuod siya pinangayo, tungod kay Dios man ang maghatag og hari sa ato pa, sa hinay-hinay kung maghatag siya hari, mutindog yun ang iyang gobyerno. Munang ang gingharian sa Dios ang unang milingkod niini, usa ka tawo nga gidihugan sa Dios. Mao sa dihang human sa pagdihog ni Saul, mingon si Samuel, bisan siya ang ga-perform sa pagdihog, sa pagbutang og lana o pagdihog sa lana diha sa iyang ulo, aron siya mahimong usa ka balaang tao nga mudumala sa panggobyerno sa Dios. Mudumala sa gingharian sa Dios nga dunay hari. Mao kadto si Saul. Mao nga gisultihan siya, dili ba ang Dios man ang gadihog kanimo? Bisan ang propeta mao'y nagperform apan ang kagahom nagagikan sa Dios. Sa ato pa, Dios ang nagpili sa tao nga iyang himuon nga hari aron mulingkod diha sa iyang gobyerno nga iyang gihatag unang-una didto sa nasod sa Israel. Mao kanay nahimong kahimtang sa gingharian sa unang panahon. Kung atong tan-awon ang kahimtang ni Saul, matud pa ni propeta Samuel, kung magaabot kanimo ang Espiritu sa Dios, ikaw mabalhin sa lain nga pagkatao. Sa ato pa kanang gipili sa Dios, mahimong sudlan sa iyang balaang espiritu. Mao nga mabalhin siya sa laing pagkatao, kay dili naman siya ordinaryong tao, kay siya sinuluban naman sa balaang espiritu sa Dios. Munay meaning anang dinihog nga hari, nga ang iyang lawas mahimong kasangkapan sa espiritu sa Dios aron maoy mudumala sa iyang gingharian. Ugaling lang bisan tuod siya sinuluban sa balang espiritu sa Dios, wala mawala ang pagkatawhanon ni Saul. So aduna siya'y kaugalingon nga kabubuton nga unta ang kabubuton lang yun sa Dios, maoy iyang sundon. Wala man tanan, wala matuma ni Saul ang tanan nga kabubuton sa Dios, kay wala man niya patya ang usa ka hari nga ipapatay sa Dios, iya mang gibuhi, mao nga nasuko ang Dios. Nan kay sipyat man gyud si Saul, nahinumdom dayon ang Dios sa iyang saad nga ang hari sumala lang sa laray ni Juda. Mao nga gipapangita dayon si Samuel diha sa pamilya ni Isay o Jesse, kay usa sa iyang mga anak maoy gipili sa Dios, mao to si David. Mga si David gidihugan, gihimo siyang hari sa Dios, bisan pa nga naa pa, buhi pa si Saul, gihimo na niyang hari sa pagkat pinago nga hari. Kay bata pa man si David, bayong-bayong pa nga gidihugan aron mahimong hari sa nasod sa Israel. Dunay sukod nga panahon dayon nga timaw na gyud kaayo ang pagkahari ni David sa dihang
nag-edad na siya og 30 anyos. Nahimo siyang hari sa nasod sa Israel. Mao nga ang Dios nagpahibalo. Matod pa niya, wala ba ninyo hibaloi nga ang Dios naghatag sa gingharian sa Israel diha kay David. Mao nga si David ang unang Hudiyo sa kaliwat ni Huda nga nahimong hari sa gingharian sa Dios didto sa Israel. Gihatan lamang siya og sukod sa panahon nga 40 ka tuig. Human sa 40 ka tuig, mipuli dayon ang anak ni David nga mao si Solomon. Wala mangita ang Dios og laing tao nga mahimong hari sa gingharian tungod kay saad na kini o panalangin nga dili pwedeng maguba didto ni Huda. Munang lineage gyud ni Huda ang latayan sa pagka-Mesiyas. Kay kanang Mesiyas pinadala sa Dios aron mahimong hari. Kay duna na may gingharian sa nasod sa Israel. Munay kahimtang. Nan kay dili mangyod pwede. Bisan daghan og mga anak nga lalaki si Haring David. Di man pod pwede nga tanan sila mulingkod sa trono kay usara may trono, usara may lingkuranan anang hari. Mao nga Dios pod ang nagpili. Sumala sa iyahang diktasyon didto ni Haring David, pagpakigsaad nga si Solomon mao ang musunod ni David. Doon na naisaad ang Diyos. Nan kay ang kriteria kinahanglan man nga ang hari usa ka dinihog mao nga gidihugan si Solomon aron mahimong hari. Ug sama sa iyang amahan, gihatagan usab siya og 40 ka tuig sa paghari. Munang duna nay mga termino ang mga hari sa gingharian sa unang panahon. Sila nahimong dinihog o Mesiyas, kung sa Grigo pa Kristo. Nan kay nasipyat mampod si Haring Solomon, kay bisan gihatagan siya sa kaalam, nahimong wisest king, tanang mga butang didto gihatag kaniya, apan naliso man ang iyang kasing-kasing kay misimba man siya sa Diyos-Diyosan sa Sidon nga si Astarot. Mao nga didto dayon nabahin ang gingharian. Imbis nga diha lang sa ilang kaliwatan, sa pinaagi sa ilang anak, nabahin ang gingharian. Sa duha, didto sa ulipon ni Solomon, nga si Jeroboam, o didto sa anak ni Solomon, nga si Roboam, apan ang kapital sa gingharian wala gihatag didto sa ulipon, naar gihapon sa iyang anak, aron magapabilin nga ang sentro sa panggobierno anaara sa kaliwat ni Huda. Ug gikan niadtong mga panahona nya nang 997 BC, ang Dios naghatag og sukod nga panahon nga iyang pagasilutan gumikan sa sala ni Solomon. Iyang pagasilutan ang Jerusalem, mao nga migawas dayon ang silot, nagsugod pagawas ang nagdala sa silot, kay hari man ang silutan, gingharian man ang silutan, mao nga ang Dios nagamit usab o gingharian.
Hari man ang silutan, nagamit usab siyang instrumento nga hari. Nasod man ang silutan, mao nga nagamit usab ang Dios og nasod, mao katong nasod sa Babilonia. Mao katong gingharian sa Babilonia. Mao katong hari sa Babilonia nga si Nabucodonosor, ang nahimong alagad sa Dios sa hilom, nga maoy nagdala sa silot ngadto sa Jerusalem. Munang giguba ni Nabucodonosor ang Jerusalem, pero dili sa iyang kabubuton nga pagguba, kay kabubuton kadto sa Dios. Mao nga gipabihag sa Dios ang iyang mga anak sugod niya ng 606 BC. Gidala didto sa Babilonia aron nga makasumpay ang Dios sa iyang istorya, kay ang sinugdanan sa istorya sa kalibutan didto man sa Babilonia nga mao ang Mesopotamia, mao nga iyang gidala pagbalik ang iyang mga anak ni Israel, gipabihag sa Babilonia aron didto magasugod na usab siya og istorya sa mga gingharian nga mutindog sa kalibutan. Gipahibalo kini sa Dios didto sa damgo ni Nabucodonosor. Nagdamgo siya sa larawan nga nabahin sa 5 apan sa iyang pagmata nalimot siya sa damgo. Mao nga nangita siya og kinsay makatug-an sa iyang damgo. Walay mga manalagna ni Nabucodonosor ang nakatug-an. Mao nga nakahukom siya nga ipapatay niya ang tanang manalagna sa Babilonia. Mao nga naluwas kato pinaagi ni Daniel, nga siya usab na nga muyo sa hari, nga hatagan siya og higayon sa pagtug-an sa damgo sa hari. Mao nga pinaagi usab sa paggiya sa Dios, kay Dios man lang ang magahatag o kahulugan sa mga butang nga tinago. Mao nga iyang gipahayag ni Daniel, mao nga nakatug-an si Daniel sa kahulugan sa damgo. Mao nga ang damgo ihatagan og kahulugan nga kadtong larawan nga nabahin sa 5, giyon sa man ipagbahin ang ulo bulawan, ang dughan o mga bukton sa lapi, ang tiyan o mga paa tumbaga, ang mga bitiis puthaw, ang tiil o mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw, may bahin nga yutang kulonon. Mao nay damgo gihatagan og kahulugan ni propeta Daniel nga 5 ka mga nasod ang mubarog sa kalibutan mag-istorya sa gingharian. Nga ang ulo nga bulawan mao kadto ang nasod sa Babilonia sa panahon ni Haring Nabucodonosor. Na tinuod mosunod kaniya ang ikaduha nga gingharian nasod sa Medo-Persia. Munang duha ka mga bukton, Medes ug Persia. Usara ang kasing-kasing. Munang sa Medo-Persia, kay naman diha kanang dughan o kasing-kasing, migawas dayon kanang sugo sa Dios nga mao si Ciro, Kristo sa Dios. Nga si Ciro nga dili gani taga Israel, kay usa ka Persyanhon, lahi na og kaliwatan. Espesyal nga pagka Kristo tungod kay dili man si Ciro kaliwat ni Israel, dili man siya kaliwat ni Huda, kay taga Persya. Mao nga gipadala si Ciro sa kalibutan aron nga pagsulat sa dekri nga kinahanglan mahiuli ang Jerusalem. Kay kung maghisgot kita gingharian, dili gayod mubulag ang pagkahalangdon sa Jerusalem nga mao ang balaang syudad, nga mao ang trono sa Dios. Mao nga gisulat ang dekri niadtong 538 BC nga tukuron pag-usab ang Jerusalem. Apan natukod kato pag-usab sa
panahon na ni Hari Artaxerxes sa Persia, niadtong 457 BC, maoy pagkahiuli sa Jerusalem. Nganong gipahiuli man ang Jerusalem? Kay aron ang Jerusalem maandam sa pag-abot sa hari nga gitagna ni propeta Isaias. Muna'y plano sa Dios nga pinaagig mga propesiya. Kay wala na'y hari nga dinihog, human nga nabihag ang mga anak ni Israel. Bisan tuod nga nahiuli ng Jerusalem, walay hari nga dinihog ang Jerusalem. Mo nang dunay panagna nga muabot ang usa ka hari nga maoy mopatindog pag-usab, mulingkod sa trono ni David. Ang katumanan mao ang pagkahimugso ni Hesus. Ugaling lang ang mga tao na lipat. Kay ang ilang gipaabot mao man si Emmanuel ang migawas. Si Hesus man mao nga wala nila madawat si Hesus. Ang ilang pagkagahi sa kasing-kasing ug una-una bisan gisangyawan sila ni Kristo nga mao si Hesus, mahitungod sa gingharian sa Dios. Kay mao kadto ang panghimatuod nga ang Jerusalem mao ang trono sa Dios nga lingkuran sa usa ka dinihog. Ang pagkadinihog ni Hesus natago sa atubangan sa mga kadagkuan nga namunuan didto sa Jerusalem. Tungod kay nasayod sila nga pinaagi sa propeta o pinaagi sa pinakataas nga saserdote, makahimo sila sa pagdihog sa tao nga himuon nga hari aron dinihog nga hari didto sa Jerusalem. Kay ang pagkapropita ni Juan natago. Ang pagkasaserdote ni Juan nga Bautista nga saksisor sa iyang amahan nga si Zacarias, pinakataas nga saserdote, wala man madayag. Mao nga siya ang nahimong bugtong saksi sa pagpahaluna sa balaang Espiritu sa Dios. Mipahaluna diya sa lawas ni Hesus sa nag-edad na siya og 30 anyos. Maingon nga si Haring David mao'y nahimong pattern sa pagsugod unta niya sa pagkahimo nga hari sa Israel. Nga nag-edad siya 30 kay nadayag si David nga hari sa Israel sa edad nga 30. Mo nang gitawag siya anak ni David kay siya kaliwat ni David. Anak ni David. Wala dawata sa mga tao ang iyang panghimatuod. Tungod kay Dios rapod ang nagpagahi sa ilang kasing-kasing. Kay kung atong balikan kadtong danggo ni Nabucodonosor, humana ang istorya sa gingharian sa Israel. Kay ang pagbihag sa mga anak ni Israel didto sa Babylonia mao kadto ang pagsugod sa istorya nga dunay 5 ka mga nasod nga mugahom sa kalibutan. Out na adto ang Israel. Kay humana ang Israel. Wala pa mahimugso si Hesus, doon na propesiya nga kanang Diyos sa Israel. Adto na ipahimaya sa silanganan sa mga pulo sa dagat. Sa ato pa mubiya gayod ang Diyos sa nasod sa Israel. Sa wala pa mahimugso si Hesus. Mao nga matod pa ni Hesus nga wala ako mianhi aron sa pagguba sa kasulatan, kundili aron sa pagtuman sa mga tagna. Kay tagna ng daan nga kanang Dios
mubiya sa Israel. Unsay timaan, mao nga si Kristo sa katauhan ni Hesus mibiya sa nasod sa Israel. Kay ang gisundan nga plano, 5 ka nasod ang mubarog. Nan kay humanaman katong nasod sa Medo-Persia, nisunod na pod ang nasod sa Grisya nga naga simbolo diha sa tiyan o mga paa nga tumbaga pinaagi ni Alejandro Magno. Moto'y ikatulo. Ang ikaupat ang nasod sa Roma. Nga sa dihang na imong haring nasod ang Roma, under sa Roma ang tagamhanan sa nasod sa Israel. Munang gabutang ang Roma sa nasod sa Israel o gobernador. Nga ang gobernador mas labaw pa sa hari sa Jerusalem. Kay katong hari nga gibutang sa Jerusalem, political king nga ang nagbutang. Ang Roma ang nabutang ni Herodes. Dili kay Dios ang nagbutang ni adto, political king apan ubos sa gobernador nga nagdumala sa tibuok Israel. Nga mao si Pilato. Mo nay kahimtang sa Israel. Nga ang katumanan nga ang Dios mubiya sa Israel, katumanan diha sa katauhan ni Kristo Hesus. Mao nga matod pa niya, wala pa kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayud. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo, gikan sa mga Hudiyo, gikan sa nasod sa Israel, gikan sa Jerusalem. Mo'y gikuha ni Kristo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Nasod nga mamunga sa Kristyanismo nga pagtuo. Nasod nga magatuo ni Kristo. Kay gingharian ni Kristo ang gikuha ni Kristo. Siya unta ang mulingkod didto apan dili man kato mao ang tadhana sa Israel nga mao ang mahimong ikalima ka bahin sa larawan. Kay sa silanganan man dili man halayong silangan, dili man mga pulo sa dagat ang nasod sa Israel. Mao nga gihatagan og katumanan ni Kristo nga nibiya ang Dios sa nasod sa Israel. Apan wala siya mubiya sa iyang mga katawhan. Kay gisulat niya, iyang gihatagan og saad nga kanang Dios dili gayud mubiya sa iyang mga katawhan nga pinili. Kay si Israel pinili ng daan. Mao nga nahimo dayong tinago ang mga kaliwat ni Israel. Labi na katong mga Hudiyo. Human nga mibiya si Kristo, unsay nahitabo sa mga nagatuo ni Kristo. Apil ang mga apostolis. Gipanglutos ang mga nagatuo ni Kristo, gipamatay. Mao nga nahimo silang wandering Diyos. Ilang gisundan ang propesiya ni Isaias ngang Diyos himayaon sa silanganan mga pulo sa dagat mo na ilang gisubay. Mo nang nahimo silang wandering Diyos. Hangtod nga miabot sila sa China. Gikan sa Israel nga paglakaw nila pila ka mga katuigan, niabot sila sa China. Hangtod nga miabot sa Pilipinas, pinagi ni Ipugaw. Kay kadto si Ipugaw, Hari Ipugaw. Motoy unang binhi. Sikrito nga binhi sa Dios nga gipadala sa Pilipinas. Mga kaliwat ni Israel. Kadtong mga itas. Anong gitawag man nag-itas? Kay ang word nga Israel, Israelitas. Gitago sa Dios sa ilang pagka-Israel. Munang nahimong itas kay nawala ang Israel.
itas na lang. Munang mingon ang Diyos, ayaw pagtanaw kanako kay at ako maituman mo nang ito, mga itas. Kay mo na yung mga binhi. Ikaduhang binhi. Ikatulong binhi, mao kato si Hari Puti. Yung gitawag og Dato Puti. Nga miabot sa Pilipinas. Tulo ka mga hari. Mga royal family nga gibutang sa Dios dinhi sa Pilipinas aron mahimong andam ang nasod sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Mao nga wala na didto sa Israel kanang gingharian sa Dios. Miabot ang panahon nga ang Dios nagpadala og sugo sa Pilipinas aron kita mahigawas gikan sa pagkaulipon. Kay kinahanglan nga ang nasod nga hatagan sa Dios sa gingharian maulipon og 430 ka tuig, maingon nga mga anak ni Israel na ulipon sa Ehipto. Mao nga ang Pilipinas tinuod yun nga naulipon kay gisugdan kita sa pag-ulipon sa panahon ni Miguel Lopez de Legazpi niadtong tuig 1565. Pinaagi sa mga Espanyol 333 years. Gibaligya na punta dito sa mga Amerikano. Ulipon gihapon ta pero sa lahi nga paagi nga pagkaulipon. 97 years kita nga naulipon sa Amerika. Munang 97 plus 333 430 years mananggikan sa 1565 ang katapusan sa pagkaulipon sa Pilipinas. Natapos niya noong 1995. Mao nga yan 1992 pa lang pinaagi sa usa ka senador nga si Berto Tanyada. Dunay diktasyon nga miabot kaniya nga kinahanglan papahawaon ang base militar sa US sa Pilipinas. Aprobado kato nga balaod mo nang gihatagan ang US base sa Pilipinas, base militar sa Estados Unidos ug tulo ka tuig to evacuate their heavy equipments. Pagka 1995 wala na, tapos na ang pagkaulipon sa nasod sa Pilipinas. Kay ang pagpahagawas sa pagkaulipon mga igsuon nga kita mahigawas sa pagkaulipon sa mga Espanyol, buhat kana ni Dr. Jose Rizal nga giila lang sa mga Pilipino nga hero. Kay si Dr. Jose Rizal lang sa gingharian sa Dios, Kristo nga padala sa kalibutan, gipadala dinhi sa Pilipinas in particular aron nga mahigawas kita sa pagkaulipon. Mao nga natuman gayud. Unya, kay ang paghatag og kagawasan mga igsuon, buhat man na ni Dr. Jose Rizal nga imantala ninyo ang kagawasan sa ika-50 ka tuig. Nan kanus ama nato isipon ng 50 ka tuig. Kinsa may nagsinggit, kinsa may nagula sa iyang dugo alang sa kagawasan sa Pilipinas, si Dr. Jose Rizal niadtong 1896. Munang kung muisip ka na og 50 ka tuig, 1946 nahatagan og kagawasan ang Pilipinas. 1946. Kung atong basahon ang buhat ni Dr. Jose Rizal, nga siya ang naghatag og kagawasan sa nasod sa Pilipinas, matud pa sa taga Galasya, alang sa kagawasan gigawas kita ni Kristo busa paglig-on kamo ug dili na magpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Ang paghatag og kagawasan buhat sa usa ka Kristo. Mga gawas nun karon ang mga Pilipino tungod ni Dr. Jose Rizal.
Munang saksi si Dr. Jose Rizal. Saksi sa pagkatinago sa Pilipinas. Maingon nga saksi si Kristo Jesus. Saksi sa pagbalhin sa gingharian sa Dios. Maingon nga saksi si Jacob. Kung haasa na ang balay sa Dios, naa sa sulod sa yutang saad. Kay upat ka mga saksi ang mugawa sa kalibutan. Nga ang saksihan ni ana mao ang pagkatinago sa usa ka lugar nga naa diha kanang balay sa Dios, nga naa diha kanang trono sa Dios. Munang si Jacob saksi sa Jerusalem, si Ginoong Jesucristo saksi sa Jerusalem, si Dr. si Rizal saksi sa Jerusalem, so, si mahal naring Filimon Undok Riam Bonanza saksi sa Jerusalem. Humana ang pagsaksi sa butang nga tinago sa kalibutan, may tungod kung asa na karon ang puloy-anan sa Dios. Asa na? Na sa Pilipinas. Kay dili man nagbulag kanang Dios og ang gingharian sa Dios. Kung mangita kita sa Dios, mga igsoon, dili na mahimong sukaranan karon nga adto pa kita mangita sa nasod sa Israel. Ang sukaranan karon nga kanang Dios ana-ana sa nasod nga wala pagatawga sa iyang ngalan. Kay gisulat kana ni Isayas nga ang Dios anaa sa nasod nga wala pagatawga sa iyang ngalan. Matod pa sa Isaiah 65:1, ako gipangita ni adtong wala mangutana may tungod kanako. Ako hingkaplagan ni adtong wala mangita kanako. Ako miingon, tan-awa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawga tungod sa akong ngalan. Kay ang nasod sa Israel gitawag kato sa ngalan sa Dios. Apan ang nasod sa Pilipinas bisan tuod na munga sa Kristohanong pagtuo, wala tawga sa ngalan sa Ginoo. Kay ang ngalan nga Pilipinas, dili si Kristo ang gipahinungdan, kundili hari sa Espanya nga mao si Pilipi, mao nang nahimo ning Pilipinas. Aron matuman kining bahina sa kasulatan nga ako ana sa usa ka nasod nga wala pagatawga tungod sa ako ngalan. Wala pagatawga bisan namunga ang Kristo dinhi sa Pilipinas, apan ang pagpamunga dili pasidungog ni Kristo, dili sama sa Israel nga pasidungog kato sa ngalan sa Ginoo. Kay matod pa sa Ginoo sa Israel, gitawag ko ikaw sa imong ngalan. So ngalan ng Israel pasidungog sa Dios. Apan ang Dios naa naman sa nasod sa Pilipinas, mo nang atong pangitaon. Asa man ang Dios uban sa mga Pilipino. Ang Dios mobalik sa kalibutan, pinaagi sa iyang Kristo unsa may kaliwat sa Dios. Kadto pa bang Hudiyo nga gilansang sa krus? Dili na. Kaliwat na pod og Pilipino. Munay pagbag-o, pero kita natago nga mga binhi ni Israel nga gitawag karon og mga Pilipino. Munang dinhi sa Pilipinas, mga igsoon, natuman ang mga tagna sa kasulatan mahitungod sa gingharian sa Dios. Nan kay mga Pilipino naman ang gipili sa Dios, kay kita man ang nakatago nga binhi ni Israel ana sa Pilipinas, ang gingharian sa Dios
mao nga kanang Dios adunay pagpakigsaad kabahin siyang balaan nga espiritu. Atong basahon ang pakigsaad sa Dios kun hain ipahaluna ang iyahang balaang espiritu. Isaiah 59:21. Matud pa, og mahatungod kanako, kini mao ang akong tugon uban kanila, nagaingon ang Dios. Ang akong espiritu nga naa sa ibabaw nimo og ang akong mga pulong nga akong gibutang sa imong baba, dili mo bulag gikan sa imong baba, ni gikan sa baba sa imong kaliwat, ni gikan sa baba sa imong kaliwat, sa kaliwatan nagaingon ang Dios. Sukad karon og sa walay katapusan. Sa ato pa kanang espiritu sa Dios, kung nagapili na siyag pamilya ingon sa kaning panahon nga gikan ni Adan, ni Seth, ni Enos, Kainan, Malalel, Harid, Hinok, Matusalam, Lamits, Noe, Sem, Arpak, Sadsala, Eber, Pilig, Rio, Sikor, Nakortari, Abraham, nga mao kana ang pamilya nga iyang gipili hangtod nga miabot sa pamilya ni Isaac, ni Jacob, hangtod didto sa pamilya ni Jose. Mao kana ang gilatayan sa espiritu sa Dios. Miabot na ang panahon, mga igsoon, nga kining atong kapanahonan karon, sumala sa atong introduction, nga natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal ni Kristo. Og ani anak kita karon sa ikapito ka milenyo nga mao ang ikatulo ka adlaw ni Kristo, nga ang istorya niya na ang Kristo magahari sulod sa 1,000 ka tuig. Tibuok kalibutan ng 1,000 ka tuig. Apan magasugod dinhi sa nasod sa Pilipinas aron nga matuman kadtong nakita ni Nabucodonosor nga ang 5 ka bahin nga may bahin nga yutang kolonon, mao kana ang nasod sa Pilipinas, yutang kolonon. Ikalima ka nasod nga mahimong haring nasod sa tibuok nga kalibutan. Mao kini ang nasod nga anaa ang Dios nagauban sa mga tao. Munang ang Dios dili halayo sa mga Pilipino, kay siya uban sa mga Pilipino nga mao ang iyang bag-ong katawhan. We are the new chosen people of God. Munang swerte kitang mga Pilipino. Kita karon ang sentro sa dakong istorya sa Dios sa kalibutan. Nga kaning Pilipinas iyang ipaila nga hari nasod. Nang dili man ni maila kung dili mo abot, umugawas, umatukod kanang gingharian sa Dios. Naa naman ang gingharian sa Dios, kay mao na kini ang gingharian nga walay katapusan. Mao nga ang mga Pilipino otob sa mudawat sa gingharian sa Dios. Mahimong mga katawhan sa Dios. Mahimong mga katawhan ni Kristo. Apan kadtong dili mudawat sa gingharian sa Dios, ingon sa dinawatan sa gamayng bata, sa unsang pagi dili siya makasulod sa gingharian. Nan kay ang mga saad sa Dios sa tanang mga butang, hilabi na usab ang saad sa Dios nga siya magahatag kanato og kinabuhing walay katapusan aron makig-uban kita sa Ginoo. Sumala sa naisulat nga og sila magahari hangtod sa kahangturan, sa ato pa makabot nato kanang kinabuhing walay katapusan.
ang unang mahimong recipient sa kinabuhing walay katapusan, mahimong modelo sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ang mga Pilipino. Mao nga manggawas na dayon sa hinahinay nga ang mga Pilipino tag-as na kaayo og mga edad. Kay mao na kini ang panahon sa pagpahiuli sa kinabuhi tapos sa duha ka adlaw sumala sa tagna. Tapos naman ang 2,000 ka tuig. Munay usa sa mga programa sa Dios nga pagpahiuli sa kinabuhi. Nga sumala pa nga sa bag-ong kalibutan kung magalingkod na unya ang anak sa tao diya sa iyang gingharian. Adunay pag-o sa tanang mga butang. Sumala sa naisulat og siya nga nagalingkod sa trono miingon, ani akaron ginabag-o ko ang tanang mga butang. Ug siya nagaingon kanako, isulat mo kay kining mga pulong, mga matinumanon o mga matuod, dunay pagbag-o sa tanang mga butang. Munang kining atong panahon karon, mga igsoon, naa kita sa bag-ong kalibutan. Ingon nga mga bag-ong mga pinili sa Dios. Ingon nga mga bag-ong mga katawhan sa Dios. Mao nga kita hinahanglan usab musulod sa kabag-uhan nga hukason nato atong daan nga pagkatao nga dala pa sa atong karaan nga panaggawi. Isulob nato ang bag-ong pagkatao nga kinahanglan ihimugso kita pag-usab diya sa tubig ug sa espiritu aron kita mahimong takos sa pag-uban ni Kristo sa paghari sulod sa 1,000 ka tuig. Og miabot na ang panahon sumala sa panagna nga ang espiritu sa Dios igabubo sa tanang mga unod. Speaking of tanang mga unod, apil ba ng mga magsusupak sa Dios adili pod kadtong mga nagatuo sa Dios, kadtong mga nagasunod og nagabuhat sa mga kabubuton sa Dios. Bisan unsang mga siktaha, mga igsuon, kung musubay kita sa sulubayon nga ipasubay sa Dios nga ang atong final destination, bisan unsang mga siktaha musugot mo sa dili, ang final destination sa mga tao nga mahimong mga katawhan sa Dios diha sa gingharian sa Dios. Kamay ipapangita ug dili nalisod pangitaon kay amo nang gibutyag ang gingharian sa Dios natukod na ug andam na nga pagkasudlan sa mga tao nga nahimong matarong sa tubangan sa Dios. Mga igsoon, ingon sa napupos naman ang mga gutlo nga gigahin kanako nining kapunon karon. Mubalik kami sa maong istasyon sa maong takna sa maong adlaw sa ngalan ni mahal ni Filimon Undok Riambonansa, sa ngalan usab ni Hari Felix Proceso nga siya unta ang angkuman karon iya kining time slot, no. Salamat Hari Felix nga ihatagan ko nimo gigayon alang sa pagpahibalo sa mga katawhan. Og sa ngalan ni mahal na Prinsipe Rocky Ibanez Riambonansa, ang atong pangulo karon sa gingharian sa Dios og sa kinatibukang Persia sa gingharian, daghang salamat og maayong gabi katong tanan.